Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Taliwala sa ilabihang taas nga pagsaka sa kamatis sa Metro Manila, miubos ang presyo sa kamatis sa General Santos City ug Davao City. Ipasalig sa Department of Agriculture Region 11 nga paigo ang supply sa kamatis sa Davao Region. Ani report ni John D. Esteban. Mapalit na lang sa 90 pesos matag kilo ang presyo sa big size nga kamatis sa City Food Terminal sa General Santos City. Mas ubos kini itandi sa milabayng holiday season niabot sa 160 pesos per kilo. Samtang ang medium size nga kamatis mapalit na sa 85 pesos per kilo gikan sa 150 pesos per kilo kaniadto. Dako yun siya kausaban yun, dako siya nagbaba ba. Kay siyempre entrada pa karon sa bulan, January, nagbaba po dahil ng... Sumala sa mamaligay ang pagsaka sa presyo sa kamatis ni atong holiday season, epekto sa taas nga demand niini sa mga konsumante. Sa karon, ubay-ubay sab ang stock sa kamatis nga nangabot gikan sa mga mag-uma. Sa karon medyo nagbarato sa karon meron nagbobo, medyo dagang stock dito kaya bara-barato. Okay lang sir. Kay ano man daghan man sa mga bukid-bukid yapon. Oo. Sa Davao City, gisuta sa GMA Regional TV1 Mindanao ang presyo ni ini dinhi sa Metro Circle sa Bangkeruhan sa Davao City. Karon 110 ang kuan din 100 ang wholesale. Ang retail is 110. Nagbaba na siya kay unlike before katong November o December isaka gid siya ato. Naay mas barato sa Farmers Market Center sa Bangkeruhan gihapon. Kung sa Metro Manila, taga 400 pesos per kilo ang ilahang kamatis, dinhi sa Farmers Market sa Bangkeruhan sa Davao City, makabarato ka kay mikunhod pod ang presyo sa ilahang per kilo sa kamatis. Naa na kay mapalit nga 80 pesos o 100 pesos per kilo, depende sa klase. Ang specific yun sa kamatis, for Davao region, ni baba gud siya. Baba gud siya og at least na 30 pesos. Ang assurance lang nato is that we should secure the volume. For Davao region, makaingon gyud ta nga we have enough supply. Sumala sa vendors nga ang ginakumprahan nila sa gadito sa Manila ibaligya ang abot kay mahal ang kuha. Sumala sa DA, walay angay ikabalaka kay wala matud pay problema sa local production sa kamatis sa rehiyon. Sagad ginakuhaan ang Davao del Sur ug Davao de Oro nga maoy top producing areas sa kamatis. Taas daw ang production matag first ug second quarter sa tuig. Si Digo City, so mid-January na siya mga 3 metric tons and around 5 metric tons sa end sa January. And also, within Davao del Sur na atay gina-expect na harvest on March kay daghan pod ang nagtanom og kamatis this January. Apan ang mga lamas, nagmahal sa masaluya nga tag 120 to 130 pesos per kilo. Ni saka siya gamay lang mga 20 po pesos. Mahal man siya ron. Mga 5 pesos ang ni mahal. Ang sibuyas tag 130 ngadto sa 150 pesos per kilo. White onion tag 120 to 130 pesos per kilo. Ahos 135 to 150 pesos per kilo. Ang ubang gulay nagmahal sab. Ang talong tag 65 pesos na gikan sa 35 pesos per kilo. Ang carrots na ay tag 100 to 160 pesos per kilo. Ang native petchay tag 80 to 90 pesos per kilo. Hinuon ang uban, nag-ubos ang presyo o nagpabilin ang presyo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.